Gipusil nga tindero og puto natabangan sa traffic enforcers sa Talisay City. Matod ni Joy Tumulak, ang hepe sa City TUDA, nga usa ka Junri Artisuela, 28 anyos, ang niduol sa usa sa ilahang traffic enforcer nga nagkadugo na. Kini human siya pusila sa wa mahiling mamumuno dito sa Barangay Lawaan 2 ganinang buntag. Matod ni Tumulak, ang enforcer na ang nanawag sa taga CDRRMC ug sa Talisay City Police. Nasuta nga namaligya ang biktima og puto dihang giduol sa suspek og kalit lang gipusil. Swerte na lang nakapatabang pa ang biktima. Padayon ang kapulisan sa pagsusi sa maong hitabo. While nagman sa traffic ang atong mga personnel, dihay lalaki nga hinay nga naglakaw nga nangayo dayon og pakitabang. So mao to hinungdan nga nakita dayon nga nagkadugo ang iyang dapit sa tangkugo.